Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Junax. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan ang atong magtatampo si Junax. Kini akong problema bahin is kong asawa nga bidah nausab yung batasan ba. Ngano na problema ako niya batasan nga nausab no? Inanion ako pagsugod ang mga pahitabo ha. Ning hagra. Ning kalibutan, ning kalibutan tubak ragyoy labian nga makahupay sa atong kagulanan. Kung imong imnon tanlas og lamian. Parang ko tapos sod adin. Okay. Tandas og lamian. Okay. Patasi kamay. Okay. Patasi kamay. Okay. Tasan pa yun? Tasi bagit. Pusulan man. Bulutin tas. Syaro kabutan nir. Ning kalibutan tuba ragyoy labian. Sige, larga. Kada dong do. Larga. Pre, kalma lang dia pre. Tungab na sa diha sa imong imnon ha. Pre. May problema pre. Inom sa diha. Inom ng bahal nga lami kayo. Larga no. Ning kalibutan tuba ragyoy lamian nga makahupay sa atong kagulanan. Kung imong imnon tanlas og lamian busa tugani ako og unsay hinungdan. Busa tungab dining payaw sa matamis kong tuba tungod sa gugma kong ay mulang agiayran ayaw hikalimti ug kanunaing imna tuba kong lamian ole. Sakto lang doon. Okay na kayo doon. Haskang biliban ako mo pre. Ha? Biliban ko si mong kanta pre. Ano man? Indot mo ito kanta nga. Susuway ka luma oy. Ang kanta? Mas luma pa ang naong sa nagkanta. Karon niya doon, perbeda siya. Pakulata ti karunan, ikarotag mo. Dili man, di ko kay original, ikaw mo original ng kantaan mo pre. Ang original, ang kanta na ba? Ang original, pero ang naong dili kayo, tarong ha, bida sa demo. Huwag yung kayo pamahawar lo. Mahawar yun, dagan na ron. Ay, pangunay pre. Pre. Unsa ba ka diha? Okay na ka diha? Kani mo spray John Nax pre. Pre, kani spray Pedro P ba? Saling mo ni siya nga iyang dagway way luma. Bay luma-luma na nagawin mo. Luma. Sa luma, kaning naong nga ha? Wa pa, maluma na eh. Opa pre, antik nung. Anong taon? Kano sa man nauso yung taong diay ha? No sa pa ni nauso? Nausa mo day pre. Ano day? No sa ni nauso imong naong ha? No sa pre? No sa pre? Bitaw pre. Mintras maay pa si Pare Kaloy. Kay nibaw ka nga nauso na lang ning naw nga. Salamat lang kanyo Pare Kaloy. Ha? Salamat man Pare Kaloy nung saway mo kunin yon ko kiya. Maita sa dinyo. Ikaw ba, wadi ko kay bawo sa gisulti ni mo Pedro eh. Wadi ko kasi bawo taon. Mas maayo pa res palik Pare Kaloy kay. Naibaw siya nga nauso na imong naong. Mao di ay. Diba mo nang istorya ha? Ano sabi kita na ha? No sabi na nauso imong naong. Akin yang naong, no sabi sad eh. Okay. Agsaram ning naong nga ni. Aking kong naong ba? At tay Pedro gyud ngan. Taring naong nga ako di ni mausom. Matag Nobyembre lang ni Nobyembre uno mausom. Hapit pre, hapit. Hapit ah. Paitan ninyo eh. Dog-dogon lang tan ninyo pre oy. Dog-dogon. Wa mo kibaw nga kining naong nga. Baliton unta ni 1 million. Walang kumusugot. Ayaw ako. Ngano daw 1 million ha? Kuha nagba 50%. Katawan na, katawan na. District ito. Kuta tas lubot ni mo. Katawan na, katawan na. Pre, kaya kanarabang naong ni mo pre. Lisod yan ang pangitaon pre. Murag magician nga kanang nawa ba? Siya magician nawa. Kanang nawa ba? Pre, nang salida nga. Now you see me, now you see don't. Baitan Sa uno sana, no you see me, now you see don't. Saan? Salida pre. Pre, sortil mo nasuya mo sa ikong naong pre. Ano siya pagtawag ni mo ay mo na? Pag-ilis ang naong ninyo, ilis ang naong be. Purbida sa limayaw lang pre ha. Ano man? Nalibog ra ba na sila sa imong naong taon pre? O niya makikilis ka. Malibog sa sila sa kung naong taon. Purbida sa di mo pagsuri. Pagsuri pre. O lagi, di ba si Kariyang gabi o gahapon ha? Gahapon ha? Bidool ni mo gahapon di ba? Dool. Paghikap niya sa imong naong, libog siya, ingon siya. Unsam ni? Naong ni o kigul. Karaan. Tagay be. Alabe. One shot. Junak, sugat ako diri oy. Kuhari ako mga kinong pra. Pre, si Maribel ma pre. Ay, berbeda sa di.
Iyay, kay Pedro ay kasultion ay. Sumsuma na ni pre. Parihal. Ay. Nanagit tayo susuman na ni ron. Parihal mo istorya taon ng kaloy na unsa taon mo. Kira mo na sumsuma ri apa nyo. Palidon ko ikaw. Usaon na quick pre. Usaon ba itong sumsuman? Palidon dito. Sugaton ko rin ako kumanir. Nag-inom na sa di ay mo. Ay kamay rin, pawalang sa kalaay taon ba? Wag taon. Bantay mo kuan ha. Magmaoy na sad mo ha. Ikaw ra ba kung makainom ka lupi pa mo isla pulapo. Oo, sa ko nga dako rin sa kampilan ha. Nagdako pinuti. Dili. O sabi niya ako gina. Mura kang sila pulapo, magpaso-paso nga magbahag. Unsa? Ay, klaro ni mo Roy. Anak mangyod na nausam. Mura mo karon pa oy. Gaway do. Mura kinanik ha. Mamahor mo kita. Ay kasan mo kuya. Sige, mangambog right kay ka. Unya imong trabaho. Sige lag pagisyo anong. Sa una naman tugod. Wa may masyaw ron sweetris naman lang. Ah, pero maorya mo na sugal ya mo na di ba? Bitaw mga pre, doon na ako ipangutanan niyo ba? Ay. Nanasad. Sabot yung tagad. Kaya pa ka ni ron. Ah, giyabag sa kanta. Kayabag siguro. Magyabag, mayabag ka ditay. Kayabag ka ni. Okay. Ninaw mo. Eh, yun sa lagi na. Ninaw. Kung sa partiyas balot nga dili pwede kan on kawas siya pughap ka. Balik mo. Makaon siya pong balibo, kadagang makaon balibo kana di biso makaon kanon na. Ikaw na, sabi mo. Kanang yang puti. Gahi man na dili man na. Gaya lagi pero doon na gyapon mukhaon na. Ah, sabi ko, pre, biday. Ang sabi magkaon sa balot nga di makaon ha? Ang tao na diya. Sa pa iyang sabaw. Ha? Ano naman? Di man pwede na mo kanong sabaw, imo gupon. Taro, itlog ni mo. Madoy, bebe. Unsa nga o tanon nga puti ug unod. Sayon puti to. Onya, may puti pa ng putito. Saman. Mas putito. Katawa sa mo. Para pilo mo tas ko kasawa. Katawa mo diya. Naunsa mo ka Bilma oy. Naunsa ka diya oy. Recorded by X Thunder Gaming. Naunsa ang taon kay kalit mga kasuko diya. Naunsa. Kung saan mo. Sabak kay mo sa tanan. Naunsa ba ka? Natural na maligre ng mga ginom-inom diyan. Unsa mo koy. Babay. Basta oy, di ko ganahan nga mag-inom mo diya kay sabak kay mo. Sunod og mag-inom mo ayaw mo din sa bahay. Di ka gusto nga ni bigay ng bantay ba daw? Basta bantay makapas-apas ka daw ko ha? Ay, dyan ko kapas ha? Chunax. Mao gina ako kalagutan sa asawa kay dili siya gusto nga mulaago. Unya ka na mis bahay mag-inom. Masoko ha? Kab daw ng bira pergaba lang. Unya. Dong, di na unya ta magmingaw din sa ato. No, sulti mo ka nang ano? Tungod kay aligre na unya ta din sa bahay. Kasi mo tipo sa Tulo na unya ta din sa bahay, dong. Butay ko sa butay. Oh yes! May wabot ka na papa ko na papa. Kanang dong, kanang... Ano saban? Mo celebrito. Celebrito. Yung day papaminaw sa ba? Mag-inom sa day! Nasa loob! Talay ko sa kabir ni Rebe! Sa kabir! Usa ka kahon ka fighter wine ka ng pite! Kay mag-celebrate me! Nasa loob! Usa ka karton na! Paminaw sa, Nax, paminaw sa... Oh, day, huwag kabutangan sa kong kalipay. Di ba ako dugay ko na ando, di ba ako ka na nga makanak na tahan, di ba? Pasa lagi, wama ko mo ingong mabdos ko. Di na mo ibuto ko ipasabot. Oo, sama di ay. Ingon ko katulog ng nisbay. Di na ito magbingaw, di ba? Lagi, tulo na unya ta. Kay sinanay, ano na puyo uban nato? Di isay. Bangal sa lubot. Probida sa ni. Bot may masabot ka! Dili ko mabdos. Taka man lang ko kagut. Pakidutsus! Nakasalod! Ayaw inayon ako sa kakarton nga fighter wine, 50! Naham ka ni! Pa! Dong. Sorry na, Godong. Napalaw ka. Naguna-una ka manggod. Wag ko na mo pahuman na og sulti ba? Asa, isibalik-balik ka na. Sorry, Dong. Nasuko ka. May dasa ni Moy. Ikaw ba, hibaw ka, ako gusto yung mga idahan. Og,
Bida, wati ka ba na? O, wag yun di siya. Wadi di may tawang makasalta, di ba? Karon, umuwi po hinong siya na to. Wa naman kung masuko si nanay ni mo dong. Yung sa yung siguro. Magsige mo na siya pangumusta ni mo. Uya, karon lang. Ano yung kasi pupuyo tipo na to? O lagi, sakti na lang good. Bida sa historyasag di, oy. But grabe ma. Basta, di ko kampante nga imong inahan na din eh. Sa mga ani lagi puyo, tipo na to. Masig, di na hinutawag bilinaw na eh. Naon sa masad pa, uy, kani adto ra mong gusto. O katuwa mo siya gusto nimo sa una, karon lahi na. Amot lang kaya, amot lang. Basta, ani na siya tipo na to, puyo ha. Ikaw, mahala ka. Basta ko. Hindi ko pasalig di mo ha. Nga, di, nga mangbilinaw ta diri. Kailaki ko anay mong inahan, oy. Dong Junox. Kaila kayo ko kung unsa kayo yawan ni mga inahan gani. Bisan og wa kay gibuhat yawan ni ka. Pao to nga pagkaugmana, di abot di yun iyang mama o iyang nanay. Unya. Hello, my beautiful daughter. Hi, Nay. Kumusta man? Kumusta naman ang pinakagwapa na kong anak nga gikagubtag maayo sa mga kalakinan kaniadto nga karo perteng malasa. Ay, Pastilan. Ay pagkaya gyud unta nimo kung katupang kuan engineer mo imong nabana. katong dangas og agtang? Ay, mo man gyud na. Maunay ti mailan nga ang tao dunay kong future na. Na, sa ko ato nay, uy, gadangas lang agtang ato. Dako pa kay bakanting agtang ato, uy. Pero naibaw ka ba na? Kung kadto pa imong nabana, hayahay kayo ka, uy. Ako sa hayahay kay ko. May kaugalingon na unya akong sakyanan. May kaugalingong bay. Kani di ay nay, amo man sa din kaugalingong bay ug yuta nay. O inyo lagi. Pero, por Diyos, por Santo. Ganahan kaning baya. Nga mulag maguwang na malay gamay sa guardhouse. Nay, Pero sige na lang, oy. Yun naasa naman ba na mo? ay dinhi naman to. Siya man kay nagpasud sa imong bag. Ay asa man ko di itong tawhana. Dong Junax. Oh, pinapabasag na ka din sa amo, Pira. Kay, sukad, karoon pa magyod ni Tabong nakaari ka din isbay. Kasagaran ni Guru, mataka mo labay. Sorry. Pas awira mo ka. Sorry kayo ha, prere. Kaya Ay. taon nga, abi na ko nauli na sa taon na imong waswit ba? Anong buagi ng taon ko. Ito mo, huwag lingaw dia. Huwag kay nabiling bido dia. Ino ka? Ay, sus, inom lang. Inom mo kong giyatak nga rin, pre. Bisa sa dinundagal pa medyo na yung pagutan na tao dia. Basta mag-inom ta. Regli ko, inom ta. Sige na. Palitin ko mainom. Okay, pre. Diin man ka. Gani nga may pinaabot ni mo. Nangaon na lang may kikigutom naman ni. Okay, okay, blue man na. Eh, basig na nung bayro ng silingan na. Oh, O, di ba? Ha? May lain ng gikuan, giulian. Mao nang tagsa na lang ng muuli dire. At doon na lang na mukha dito sa laing pamilya. Kiyawan mo sa? Kita rin ka. Taka mo Junax, kasulti. nausa man ka. Uy, ayun lang kung pagtubag ang akong inahan ko. Mura man kagway respeto noon. Bilma. Recorded by X Thunder Gaming. Dali ba, dali. Dali, ragod magsulti ta. Isa na ng pultahan, di. Sira pa man nga. Minaw gyapon na yung mga. Bisa kong sao pa rin yung inahan. Minaw gyapon na na to. Ikaw pa, kanya hirang puntahan ka permis akong inahan. Kaya mag-ingon anak man sa bugkag. Mura ka kagway respeto. Ano respeto? Ha? Ang respeto yung sigutan, Will. Magrabe kong respeto tao. Pero kung tao sa nilaan batasan, ay respetong kuha na rin ako. Maunang inahan mo. Kung sabay buti mo ipasabot di ay, ako yung mga sabas akong inahan. Kaya dili kay bang mo respeto sa kumbana. Bigla sa mo. Abot rin mo sa una ni mo. Gina di kadaan, ha? Nga di may magkasinabot na yung imong inahan. Bisan o saon pa. Sumas magabot, ha? Unsa yung ipanulti. Ha? Nagtuo kang makalipay ito ako. Ay na lang kung naghuna ang Ah, di. tigod. Ilog di, oy. Namdal di yung nanaon. Porbida. Wa magilig kang tingog tirahan ko. Saan mo itong butubag-tubag pa ko? Yung sao lagi na ako lagi nga naan naman na. Ang ahom sa ako ng papahawaon din Ako man ang inahan. Hindi mo talaga bilibaran. Ang puyo din eh. Pida, wata ka masugot. Ayabog naman tingali ka, Junax. Kung ikaw, be, inganaon ako imong inahan. Jaman. Tinanggan ako na akong inahan. Kay bawag di ka anak.
Unsa man sa boy, di ka kay bawo mo sabot. Oh, lagi. Kay ba ko nga bisag unsaon inahan gyapon na nimo. So klaro kay ning tanan ha. Nga kung unsa may mahitabos kalibutan, mas pilion pa nimo imong inahan kay nako nga imong bana, di ba? Ano day ka, uy? Nadi kay planong imo kong papilion? Dili, okay lang. Kini ha, ibutang ta lang ha. Sa kahitang tulog barko. Unya kalit na lunod ang barko be. Unsaon man nimo? Ano mag-uol makapalunod? Dili man na atong barko. Kataon na. Kataon kayo. Pero ang ako pangutana, kung kinsa namo sa imong inahan ang imong luwason. Bito ba? Unsa? Ibutang tala na sa kahit ang tulog barko niya ang barko na lunod. Kinsa may imong unahog luwas ha? Ako nga imong banaw, imong inahan. Hanggaw, bes. Utok mo. Ano? Abi daw eh. Kinsa lagi imong luwasong una? Nga ako may muluwas ni mo, dapat ikaw ang muluwas na mo kay kay laki. Oo din no? Nabali. Bray, hal ka man lang, makalagot man sa ka. Be, ikaw kung pangutan-on, balihon nato. Kitang tulo na lunod, kinsa may unahon mo luwas. Oo, siyempre. Ikaw labang tika. Asawa ti ka. Huwag yun ay kay ayon sa akong inahan, Junax. Bisag unsaon. May patiali magbuwag ta. Kung sa'yo po tumipas ako tumipas ba? Paulit dito sa inyo. Kay paulit pag bisa mo, mag-iyahay ta. Huwag tayo. Tumipas ako ka magbuwag ka. Magbuwag ta. Klaro, anak, magbuwag ta. Mag-ulit lang tag makadawat ka sa akong inahan. Pero sa pagkakaroon, mag-iyahay lang sa tabi. Paulit dito sa inyo. Ay paulit sa bisa mo. Bilma! Mao niya akong problema taon, may uli akong asawa taon sa ila kauban niyang inahan. Nga karon, ako lang sa taon ba? Mauwab sa kung mauapas taon nila kay basig unsa sa ibuhato jay inahan rin ako. Mao ni problema na ko ati pres. Nabas bambina, ati bam ha. De gyud mi magkasinabo taon na aning inahan sa kong asawa. Usaon man ako. Magbuwag lang kami, ha? Kaya kigbuwag naman ako ng asawa. Niulin mo sila. Palihong tambagi ko ninyo. Usaon man kung kamoy pasultihod. Junax. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dodong Junax ati pres. Dodong Junax. Ang problema niya ati pres kay di sila magkisinabot siya ugangan ati pres. Naagin anak siguro, no? Natural man gyud siguro na, di ba? Magad o ugangan. Ugangan ba? Yang umagad o ugangan naagin na normal gyud siguro na naagin ay mga inana pero na mo po yung mga piraras mayo no. Mga uban. magkasinabtan na mga buutan mga ubang mga ugangan. Magkasinabtan na is gyud ang uban nga mga kanilang sila pero di sila sinabot ang tipres ambot unsa kay berto dani yang ugangan nga murag may gusto sa iyang umagad nga si Junax sa una pa murag iyang i-discourage si Junax yang sawa ba si Junax ingnon niya nga sos kato pag engineer nga kuan sa ingnon sa siyang anak sa katong nakasukagtang. Ha? Mauto yung musto. Pero Junax, maraptisuyon siguro ni. Nagkalali sila ati pres, atod nga, ni uli ang iyang asawa kay wa lagi taon kuno pagtahod si Junax sa iyahang mama. Unsaon man niyaron nga mauwar ba siya moapas taon si Junax dito? Nya basig unsa niya kuno buhaton siya ugangan. Unsaon man ni ati pres kay ikaw ugangan man gyud ka unsa may kasulti ako ugangan naman sa ko. Para dako kung dunay mga ugangan nga maayo galigawi ang imuhang mga umaga dili sige mo kanon pero ngilad gali sa tao gawi ka ng bati nga Naman sa ugangan nga babaon good. babaw na ti pres nya pero kanang mga umaga nga labi na babae nga magbinuang mobiya siyang mga anak kay palabi ang iyahang kuan murag di sa na maayo di na bati yung kayo mao na bati kayo unya narba na sa Bible og napastos bambina nga dili gyud angay buwagon ang giusa sa Dios di ba ti pres bao na nga kanang inyo harong magpagkabutang dong Junax og siguro istoryahan lang ninyo pasabta inyo ugangan nga mao na Abi ni mo, ang angay mo, ang ama nang si Jonas. si Judas sa iyang Oo, ugangan. di ba Yan lang ang sabton ba? sabto ni mo da dong Junax Tiguang naman kuan unsay pangalan na ati pres kana bang sakay-sakayan lang no Oo, sakay-sakay. nya kana awayon gali ikaw sa Junax no makuha sa dayon ka awayon gali ka sa imong ugangan gitik-gitika gakus-gakus Kuya, yun na lang. uy nanay nanay sa doy nanay pinanggati ka nay pinanggati ka nay sa gusto niyo palitan ti kag laki Palitan kay tinustos na. ihatag na ako ni mo Pedro nay ano ba nimo Yo, aman lang. Ama lang ni mo Junax ba? Ikaw sa Junax mo. Bago gina mo mama. Natural, may ubos gina mo asawa ka imo. Iya anak man na siya sa imo ugangan. May ubos gina. Iya mo ng mama. Mao na ni imong tao dati pre sawa gyud kay pagbansa ko ba. Mo biya dili. Biya yun. Hindi ka na ditso. Ginoo ko. Bida sa
May dasan mo dyan actually. Amin na imong gangan sa ingon ng ati pres. Sakyan na. Ayaw nag, na pa? Ayaw pagtukon. Mao ba ng ati pres? Luluhin lang ko na. Luluhan lang. Luluhi lang. So, anan lang ha. Dudong Judax. Salamat sa imong pagbadating atong tuluanon. Tula ko ang pasultihon. RMN